Hello everyone! Atong panalanginan ang bansang Japan. Kay tungod na ay bagyo, ulan ug kusog kaayong hangin. Unya, ang mga tawo nagpanic buying na. Kay nangandamdaan sa mga pagkaon ug mga bugas ug mga tubig nga angay andamon. Kay tungod kurting hadlo ka. Kay naay tsunami nga niadto sa lain-laing lugar. Unya nagpasalamat lang pud mi diri sa Ginoo kay hangin lang ang amuang naabtan og ulan. Pero pila na ka semana nagsigig ulan og hangin. Unta ipanalangin ninyo kami diha sa Pilipinas. Ug katong naay mga pamilya diri nga nagpuyo diri sa Japan, nya mga anak ug mga ginikanan, nya ang uban pang pamilya nga naa sa Pilipinas, iampo pud taon ninyo kay sila nabalaka pod ug kami nabalaka pod mi sa among kahimtang. Ug hinaot unta nga gabayan mi pirmi sa Ginoo. Ug sa karon naghinahinay naman pod ang ulan ug ang hangin karong semanaha. Unta magpadayon na unta nga wala nay bagyo nga mga lupad na ang mga bike, mga balay ug mga unsang mga gamit nga nakita namo tungod sa kakusog sa hangin ug sa ulan. Manghinaot mi nga ampuan ninyo kami nga anaa diri sa Japan, mga OFW. Og mangayo lang mi og gamay nga pag-ampo. Kay ang bansang Japan wala na mi kahibalo og unsa ang amuang kahimtang. Pero nagaampo gyapon mi sa Ginoo ug nagsalig gyapon mi sa iya. Kay tungod siya lang ang nakabalo sa among kahimtang ug panginabuhi diri. Ug sa naay mga anak diri sa mga ginikanan sa Pilipinas, kontakan ninyo pirmi og pangumustaha kung unsa na ba gyud ang panghitabo diri sa Japan or unsay mga kalamidad nga moabot kay wala na mi kabalo unsa ang among mga kahimtang diri. Unya moadto ta sa bugas. Bugas na pod. Tanang grocery, mga dagkong tindahan, nahutdan na jud og bugas. Maunay number 1 sa mga residente nga namuyo diri sa Japan. Kay bisag asa ka moadto sa lain-laing tindahan, sa mga lain-laing dagkong groceryhan, wala na joy pundong bugas. Kay tungod wala na pod siguroy ikatanom ang mga farmers kay naapektuhan na pod sa baha ug sa kusog kayong ulan ug sa hangin. Dili makalihok ang mga farmers kay sagaran naa man gyud sa mga bukid-bukid ug delikado pod kaayo mulihok kay kusog kayo ang ulan ug ang hangin. Mao nga sila nagapuyo sa ilahang panimalay. Unya, wala na joy display, wala na ikasupport ang mga farmers dito sa mga groceryhan. Mao nga, maghinahinay na lang pud mi og diskarte kung unsay among kaunon. Aron lang matustusan ang among kagutom sa among tiyan ug naay ikabalon sa panahon nga motrabaho mi. O isa pa pod ang tubig. Ang tubig pod ang pinaka-importante. Isa pod na siya nga
grabing kusuga. Hurot gyud, wala joy pundos ang mga tindahan tanan. Pati bindo, hurot ang tubig. Ulti mga tsaa, wala na gyud siya. Dili na jud nato mapalit kay rutinang hurota og gipangpalit na sa ubang mga residente, sa mga Nihonjin, sa mga unsa pa nang ibang lahi diha. Unya, sa among panahon diri karon nagyapon siya'y ulan ug hangin. Pero dili na kay siya as in kuyaw. Pero mag-amping gihapon mi tanan sa among kanya-kanyang paglakaw ug asa mi paingon kay mo trabaho mi matag adlaw-adlaw. Og sa tanang residente diri sa Japan, mapilipino man o maibang lahi, mag-amping kitang tanan. Og salig lang ta sa Ginoo, kay siya lang ang nakahibalo sa atong tanan ug sa atong kinabuhi. Ug diri na lang taman, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.